Hello guys, mayong buntag sa yung tanan dya guys. Kaon ta guys. Kay pabukid ta guys. Bukid lang po karon guys. Kaon ta daan guys. Namusudan dito. Isda guys. Paksiw. Paksiw ng isda. Kaon na po daan kay pabukid nga po ka. Bukid na po, tulad kung may kahuman dito guys. Kayo may subida ron guys. Hindi ka masama trabaho dito guys. Hindi ka manug hagbas dito guys. Bagnot pa guys. Iwas taron guys. Iwas tag hagbas. Ito sa kaon. Tapos bigyan na tagbuk kay ng hagbas na pulta. Kami kakuman guys. Guys, kaon ta guys. Kaon ta. Guys, thank you for watching guys.